ang pangutana sa likod sa truck na imong ipipilin sa unang pagbuaw ay makita ang security report kung sa inaa sa website. Ako pa malihupon si Sister ready kasalin o si Sister Michelle Bago, no? Ako tanaw. May bantang, gusto ko magpaila sa akong kaugaling mo. Ako si Becky, ikaw. Michelle Cote, pero dili maayong buntag no, naglalis na sa kumpana lagi. Oo ba? Bigyan na talaga yan siya sa mga magtiayon. Isa kong sa kalabi, nag-i-amoy. Lagi, kung mga binagasinabog iba, kay nami gamay tinigo mga kwarta, niya gusto lagi niya nga ipalit daw og yuta. Ang sa ako mangod po, gusto na mo nga tabuan lang, kay basta magigilahanglan na mo, alis namin magamit. Kaya kay ganahan man daw siya nga namin matamnan, hindi katigulang na mo. Akong nakita siya nga kamuluha pulos mo na ay mayong katarungan. Pero, ang problema din masulban at dali-dali mong kamura na kailangan mo tabang sa laing tinugdan. Pero, naisikreto. Hindi nga ba sure, makatabang ni para sa imo. Ano sa'y sekreto sa malipayong pamilya? Kana ang imong kopya. Kung sa'y sikreto sa malibayan nga pamilya, Oo, sa imong hunang-hunang sa man. siguro, ay pilianan din gugma. Sakto. Kung ka na nagugma, dili na mo lampos kung ang bana, ba, lain-lain o opinion ba sa usang kabutang nga kanang dili sila magkasinabot. Mana nga nagkinahanglan din sila og tabang sa lain nga tinubdan. O nahibalo ba ka siya kung unsa ang papel sa bana o asawa niya sa pamilya? Kung saan ang DIT? Mga niya ang panahon karon nga mga yung tao opinion sa laing tinubdan. Madamot pa sa Biblia. Atong basahon karon ang unang Korinto 11, kapitulo 11, versikulo 3. Sa ikaduhang frase, nag-ingon dinhi, ang ulo sa babae mao ang lalaki. Nasabtan ba nimo ang punto? Ako nasabdan ting ang bana giday ang himong desisyon kay siya may ulo sa pamilya. Sakto kayo ang imong tubag. Human nga maistoryahin sa bana o asawa ang usa ka problema, nga matag usa mo pagawas man sila sa ilang lain-lain nga opinion. Impang-timanon sa bana kung kinsay naibug-at nga katarungan. Gayon, human ana, ang bana mo imuhimo o katapos ang desisyon kung kana dili dautan o kung kana makahatag og kaayuhan sa tibuok pamilya. Karon, kabalo ba pud ka kung unsa ang papel sa asawa diha sa pamilya? Wala ka baliti? Sige. Aron mahibalo ka, mo damo ka punta sa Biblia. Atong basahon karon ang Efeso, kapitulo 5, versikulo 22. Nag-ingon, ang asawa kinahanglan magpasakop sa bana. Unya, unsa ang mali mo ni pag-apply? Magpaubos na lang ito eh. Sugot na lang kung nga ipalit og yuta. Eh, siya man kayo makalimong desisyon din para sa among pamilya. Salamat kayo, sir, kay imong nasabtan. Unya, kung imo nang buhaton, sigurado mapanggaon ka sa imong bana o ang inyong pamilya magmalipayon. Usbo na ko, salamat o salamat sa imong pag-abi-abi na ko. Di na ko magbugay. Salamat ko. Salamat kay Tibig ha. Ang pinte. Salamat po, Sister Asahin, sa mayong pagkumala sa iyong pagkain. Karon kung isundan si Sister Salim no, sa leksyon 9, punto 3, higugma ang mga tao. Kanini pariya, maminaw pag-ayo. Iskuta diri nga, pasultiha ang imong kaistorya sa iyong ipati, ayaw isang paglayon mo ipaliwala ang iyong ipati. Kabalakan o ang mga bukang na wala niyo yung
Minaw siya